Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Mao ba? Asa man? Tara. Di yung dugoy. Asa? Ano? Oh. Uy, Ano ka, sir? mao ning tawana. Mao gyud. Simo ang tawan na. Tindiro di ice cream. Nga akong gitamparos ug akong gipaluhod. Unsa, sir? Oh, mao gyud kini tawana. Siya humba. Oh, ako kini sa gipaluhod ug gitiunan sa kong pistola. Unsa? Gitamparos ko na. Kumisukol pa bugha yang o. Kung mao, taas ni kinabuhi tawana, sir. Oh. Ha? Taas ni kinabuhi tawana. Wani mo madayon ni og pasil. Nya, wasa sa madayon og kambak. Taas kinabuhi. Di na ta maghisgot, ana. Andaman sa kinan. Kay muadto ko sa Mountain Resort. Ito ang tsuna, sir. Oh, muadto ko. Okay, ariglado. Terita. Mo ni napita asang giboy ang apula na bay. Kana. Ay. Doon ay gate. Kanang gamay gate. Color green. Mao na yung yabangan. Mao ba? Oh, dali. Ito na to. Naugta. Oops. Paul? Ayo. Paul? Ayo. Wa mo tingali tao bay. Sirado man. Wa mi tubag. Ikaw da. Paul! Ayo! Butong ni Paul! Paul! May tao na, Nay. May tao. Oh, May tao dia. wait tao? Oh. Bata mo ni bay. Adong, kaila ka to apol? Wala dia. Lakaw. Oh, ha? Oh. Bay. Saman. Wa dia may butong. Wa dia. Oh, lagi. Adong, nusa ka to uli? Wakoy baway. Magbutong na nato bay butong. Mabuto na to. Oh, sige. Pabuto na to. Apol, gibati kog dakong kabalaka. Kano man? Si Athena lagi ang akong anak, wa pa na uli. Ay, may rasad, gawa pa ni uli. Ha? Ano ko taon? Kaya ko niya pa siya. Pinya makakita na ako. Unsa may ikasulti? Ha? Unsa magtuon mo? Kung makita mi si imong anak, unsa man? Mupahiyom siya na ako? Apol, Labaw sa tanan, matinga siya. Ganun ni ako diri. Unsa may musuod siya una-una? Abi anhi ko, unya imong gitagad, gipakaon, gipadua pagmadyong. tuo di ay no? Ibang ko siyang gipakita nga imo kong gibugno. Gikunita na akong buhok. Unya, gitukmod, gitwandos ko sa sawg. Pwerte ni mong pwerte ni mo sa kukuha anak ko eh. Gipalayas ko ni mo. Gani, nagkuha pa ka kutsilyo, kay dunggabon tak pa ni mo. Di ba? Gusto ka? Sakto ka? To, di matingagit siya. Ganun ni ako din eh. Busa mas may pag musibat na lang ko. Samtang wa pang imong anak. Apol, Uli na lang ko. kadiyot. Si Athena nanawag. Ha? Hello? Athena? Salamat ka nanawag ka na. Nagpaabot pa ko nimo.
Inday, uli na. Uy, nagpaabot si nanay ni mo, okay? Nay, Ayaw ka balaka. Wa masuko si nanay. Wa. Uli lang, okay? Magpaabot ko na ka. Unsa man, dool na ka kay ipasugat na ka sa tong maid. bilang ko na kumulit, Nay. Unsa? Asa man ka, ha? Asa daay ka? Adto lang una ko sa kong classmate. Unsa? Kinsa may pangalan ng imong classmate, uy? Adto na ko silang isa. Kisa Lisa? Tagagot siya, Nay. Adto lang una ko. Okay, sige. Pero, inig panawag ako ni mo, tubag ako, ha? Naka. Bye, Nay. Athena! Athena! Shit, gitu eh. Unsa naman? Nananghid. Adto sa akong siyang classmate. Kanang Lisa. Ay, salamat. Di ko yawan ko na. Kay tingalig maabtan pa ko niya. Ay, paita eh. Na, wate nga angay kabalakan. Sige, duwa sa kong madyong ha. Okay. Gitimalasar ba ko? Pilde na ko. Ako'y kabalakaan na. Ako'y bahala ni mo. Kadiyot kay si Bong. Hello, Bong. Oh, padong na ko niya. Muari ka? Yes. Bye. Bye. Si Bong? Oh, muari siya. Bay butong. Nagkukdong taon. Katog ko na gyud. Bay. Bay butong. Ay, may... Sorry. Kini. Kung sa man, nasa apol. Oo, man gyud bay. Tugon ka na. Uli na lang. Sabi na lang ko diri. Oh, di ka pasagdan, ay. Bahala, rin yung tutulog diri. Nung nga, tika. Mamong lang ka na ako. Biday ng pagsulti, ana. Di ka biyaan. Kanta pang rigmakin. Unungan ko gyud ikaw. Sorry. Salamat bay. Ikaw may akong agdon. Kung maingo ka magbuntag ta din eh. Oh, okay rin ako. Bay butong. Kinasir. Yan na ta. Oh. Okay. Hindi na dita. Yan na ganit. Katog man ka. Tumarog ba ako, sir, para mulian ka? Tuntong bata. Niapit pang hugang Shirley. Good. Gitupsan noon ka. Shut up, Pumba! Sorry, sir. Sorry. Tunto. Oh, Si Chuna, sir. Nisugad mo? Ang bubuag su, sir. chismoso ka, Humba. Oh, nade si Apple. O naa ni Dua. Good. Aron malingaw siya. Oh, yun na. Lingi-lingi lagi ka. Mura ka doon nagipangita. Asang imong anak. Gusto kong makita. Ay, wa karon dire. Ito siyang classmate. Mao ba? Unsay gusto nimo? Samang gikapoy ka, masahian ti ka? Good. Medyo stress ko karon. Masahian ta ka. Pakondisyonon ta ka. Niyan ako silang Lisa. Mingaw na ra ba? Basin uga, natuog na siya. Tawagan ako. May magandang babae sa balatang lupa. Duha ka lalaki. Mga taga-subo ko ka. Naghukas lang. Lalautan natin, lalautan. Nagtinangal.
Kalog din nagkalog pa. Yes. Murig nga ako ka. Lapitan natin. Miss. Ay, kita. Oo, unsa? Oh. Time kita. Daralhin kita sa heaven. Wa di mo maapil stok, hang? Usa. Walang takot, Mari. Walang takot eh. Dali. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!